pagtulunan na kinahanglan yun pakgangon gining negosyo sa drugs din sa atong lugar sa Pilipinas. O ganun mga ikson, na naman si atong amigo, ang kauban po nato sa atong atong kausa sa pagdepensa sa atong simbahan Katoliko. Ano yan na si Vlad Veritas, pag ato yata niya ang kaning microphone ni Vlad Veritas na inyong nangailan na kanunay nga nasa radyo na batian ninyo sa Radyo Mindanao Network. Vlad? Kaya po, salamat Brad John. Okay, mayong apon sa tanan, yung niya sa Peaceport, no? Nagyapon, magpasalamat mi sa grupo, sa atong barangay captain, sumawang lapit sa paghatag na mo o permit nga makahimo mi o Bible exposition diri sa maong lapit, no? Okay. Great surrender. Mga igsoon, sa atong panahon, daghang kayo mga issue nga kita nagkabahin diya sa paguna-una o dapig sa mga punto nga atong hiunaw-na. Ang uman mo dapig sa gihimo nga pamagi sa namunuan. Ang uman sa bula mo dapig kabila sa grupo sa simbahan nga musupag niya ng capital punishment nga gihimo o buhot ibalik sa atong namunuan karon. Ang atong padayag karon gining otoridad sa simbahan. Mga igsoon, atong una-unahon pagayo. Ngano ni atong diri ang atong Ginoong Jesucristo nagpagkatao sa wala pa siya mamatay, nagtukod man siya og simbahan. Ato karon ang pamalandungan. Ngano ang atong Ginoong Jesucristo sa wala pa siya mamatay o sa riyang Grecian o nagpagkatao, sa wala pa siya mamatay, nagtukod man siya og simbahan. Nagtukod siya og simbahan tungod kay ang iyang misyon diri sa yuta hamubo raman. Hamubo raman. Ang misyon niya naghatag sa amahan, mao raman ang iyang gipanghimo. Pagpanudlo, pagtukod og simbahan o iglesia, o ang iyang simbahan gitahasa niya sa pagpanudlo. Katong niingon siya nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, iwali ang maayong balita. So ato dayong mauna-una nga tungod kay hamubo ra ang panahon sa atong Ginoo diri sa yuta, kinahanglan gid siya o mga tao nga mao'y mupapadayon sa iyang misyon nga mao ang pagsambuag sa pulong sa iyang amahan, pulong sa Dios. Mao nga nagtukod siya og simbahan. Mao na nga una-unahon nato ni pag-ayo sa atong panahon karon. Kaya ang Dios dili niya pasagdan ta nga biyaan lang ta niya, pasagdan lang ta niya sa kalibutan nga walay mo giya, mutudlo nato ug unsa angay nato pagabuhaton. Bisag ikaw naman, ikaw kunoy Dios, dili ka kapalo mo padayag sa imong mensahe, dili ka kapalo mo
parehag sa imong will o kagustuhan nga gamahanan mga. Mao na nga atong subayon sa atong panahon karon, kung hain ang tingog nga makaingon ka nga siya mao'y kadikta. Diya sa Hebrewanon 1:1 nga sa 2, ingon niya, no, painom dumis tanan, ang Diyos naging-istorya, naging-hinabi, pinagi sa mga propeta. Una, ang Diyos naging-hinabi, pinagi sa mga propeta. So sa daang kasabutan, o daang panahon. Apan matod pa, sa kaulihiay mga adlaw o last days, namulong ang Diyos o naging-istorya ang Diyos, pinagi sa iyang bugtong anak. Walain, no? Ang atong Ginoong Jesucristo. Ang Diyos nga nagpagatao, no? Ikaduhang persona sa Diyos nga nagpagatao. Diya sa Juan 1:1, isgutan na, no? Di San Juan. Sa sinugdan, diya na ang Diyos Amahan, diya usap ang pulo, personal word of God, no? Nga mao nga atong Ginoong Jesucristo. O sa versikulo 14, giingon, nagpagatao, o was made flesh. So mauna, si Kristo nga Diyos, nagpagatao. O mauna, no? Nga, ang mensahe sa Diyos, atong mahiloan, pinagi ni Kristo. Mato na nudlo ang atong Ginoong Jesucristo, o nagtukod siya og simbahan, nga nung nagtukod siya og simbahan o katawan, tungod kay ang iya naging panahon diri sa yuta, mubo raman. Mubo raman. Kinsa may iyang papadayunon sa iyang misyon nga mao ang pagpakailap sa mensahe nga gikan sa iyang amahan. Mao na nga kinahanglan magpili gyud siya og tao, mag-organize gyud siya og grupo nga mao itahasan niya sa pagpanudlo ug mao na ang simbahan. Iyang giingnan si Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia, no? O simbahan, kabisan gani ang gangaan sa impyerno, dili makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili na po sa langit, ang imong itubot, itubot. So makita nato nga diya sa simbahan nga gitukod ni Kristo, nagpili mo siya tao nga iyang mula siya o right hand. Nga parehas po niya nga na authority sa pagdili o pagtugot. Kinsa man, si Pedro. Mo bitaw nga natong simbahan Katoliko, nagtudlo nga si Pedro mayunang gibinlan ni Kristo sa iyang simbahan. No? Kay si Pedro may gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Unya, kana ra bang posisyon na kung atong basahon sa Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 7, kanang tugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit, no? Tawago na o balaan o santo. So kanagay yung katungdanan sa pagkatinugyanan sa yawi, tawagon og santo o balaan. Unya, kung maantod po ka sa basahon ni Isaias, Kapitulo 22, versikulo 20 hanggang 23, kanang tinugyanan sa yawi sa gingharian, tawagon na og Father o Amahan, sa kinat sila Papa. Mauna nga sa syllogism, no, sa logic, kana gayong tinugyanan sa Yahweh, tawagon og Santo Papa kung Holy Father. Una nga wala masayot ang simbahan Katoliko sa pagtawag sa katungdanan ni Pedro nga Santo Papa kung Holy Father. Sumuna na si Pedro mo'y unang gipila ni Kristo sa simbahan ng gitubo ni Kristo. O gunya, kung nahinumdum ka, no, sa atong pagbasa-basa sa Biblia, diya sa Juan 21, 15 at 17, sa dihang taliabot na, no? Taliabot na ang pagkayab ni Kristo sa langit, balik sa iyang amahan. Iya na yung turn over ladto ni Pedro ang tahas
nga gisanga ni Kristo niya nga mao kanang pagdumala o pagpangulo o sa pag-shepherd o sa pagbantay sa iyang iglesia o sa iyang simbahan nga gitukod. Sa iyang giingnan niya si Pedro, atiman na ang atong mga dating karnero. Isubli pa yun. Pedro, atiman na ang atong mga karnero. Subli pa yun sa katulo, no? Di na lang nato kasahon tanan. Basta importante diha nga si Pedro mao'y gitahasan, gibilan ni Kristo sa iyang simbahan. Mao nga sa 12 ka apostol, si Pedro mao'y matawag na itong unang chief apostle o chief servant. Pwede po nato tawag ka ng termino sa mga gigamit sa mga iglesia ni Kristo, kanang executive minister. O mangani nga sa pagtuong katoliko, ang tinuod nga unang executive minister sa simbahan nga gitugon ni Kristo, dili si Felix Manalo, kundi si Pedro gid mismo. Mao na nga sakto ang simbahan katoliko sa pag-ingon nga ang unang Santo Papa o chief o pangulo nga gipili ni Kristo, no, nga iyang gibilan sa iyang simbahan kung iglesia, si Pedro, dili si Felix Manalo, dili si Kibuloy, dili si kaning daghan nga mga ron, Villanueva, Almeida, pagkadaghan kayo, Joseph Smith, Charles Taze Russell sa Saxinova, dili ng mga tawana. Sa Biblia, klaro kayo, ang gibilan ni Kristo sa iyang simbahan, gihimo niyang unang mangulo, si Simon Pedro. Mao na nga sakto ang simbahan katoliko sa pag-ingon na si Pedro may unang gipili ni Kristo nga mahimong binlan sa simbahan nga mudumala. Oh? Kaya sa simbahan kung katawan sa Diyos diri sa yuta samtang si Kristo tuwa sa langit. Okay. Mga igsoon, ato ang masahon ng suwat ni Apostol Pablo ngadto sa iyang sulat na ngadto kang Timoteo, no? Sa iyang disipulo nga si Timoteo. Kay sa ato ng panahon karon, murag bisan kinsa na lang o bisan asa na lang ta manguha o kahibalo. Murag atong gikalimtan kining mensahe nga gitudlo diri sa Biblia kung asa ta kinahanglan mangita o kahibalo o kana bang makasigurado ta nga ang giya o ang mensahe kini gikan gyud sa Dios o kabubuton gyud sa Dios. Kay sa ato kung panahon ron murag ug unsay mosanto para sa ato hunahuna, no? Mga atong individual interpretation. Ano, paingon man dariya. Pero dali sa Biblia, kung atong basahon, ang simbahan niya o iglesia nga gitugon ni Kristo, mao ang angay natong paminawon. No? Mao ni nalimtan nato, kung atong basahon, no? Sulat ni Apostol Pablo, ngadto kang Timoteo, sa Kapitulo 3, versikulo 15, no? Matag pa ni Pablo, apan kung malangan ako, ining sulata, mao'y magtudlo kanimo, Timoteo, kung unsaon nato pag kinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya, mao ang iglesia sa buhi nga Dios, no? O simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi o ang sukaranan sa kamatuoran. So mao ni ang nalimtan nato, no? Kung nagbasa-basa tas Biblia, mao ni ang nalimtan nato nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang haligi o ang sukaranan sa kamatuoran. Pillar and foundation of truth. Ang simbahan mao na nga magapangutana ta sa atong tag-sa-tag sa kakaugalingon nga ang simbahan sa atong panahon karon dili man mao'y atong paminaw. No? Kaya naman, mas maminaw man ka sa huna-huna lang sa tao nga ang gitudlo diri sa Biblia, ang haligi o sukaranan sa kamatuoran mao man ang simbahan. Di ba? Mao na nga ako, maminaw gyud ko simbahan.
Pero tingali, maingon ta nga, ngayon galing simbahan, mga pari, tao raman na. Mga obispo, tao raman na, magkasala mo muna, masayot mo muna. Bitaw, no? Sa pagkatauhanon, sa pagkatao, ang pari o obispo mahimong masayot. Pero kung mag-isgot na ang mga pagtulunan nga giya sa Espiritu Santo, ang simbahan dili naging masayop ana. Kaya naman, ang gagiya niya sa iyang mga pagtulunan, ang Espiritu Santo man, no? Nasa buhat 2, no? Acts of the Apostles. Ang Espiritu Santo ipadala sa Diyos o gibubo niya, no? Sa adlaw sa Pentecostes. Kaya, unsa may trabaho ang ini Espiritu Santo niya sa simbahan. Ang trabaho sa Espiritu Santo diya sa simbahan mao ang paggiya niya. Paggiya niya nga aron dili siya makapanudlo og sayop. Mao na nga ang simbahan dili masayop diya sa mga opisyal niyang pagtulunan, may labot na sa faith and morals, tuluhuan ng pamatasan. Pero dili na sabton nga ang simbahan nga ang mga pari dili kasala o dili masayop personal. Masayop sila personal, makasala sila, pero kung maghisgot og mga pagtulunan, faith and morals, tuluhuan ng pamatasan, no? May labot na sa kaluwasan, ang simbahan dili masayop. Kaya nung dili masayop, kaya na Espiritu Santo gagiya niya sa iyang mga pagtulunan, mangani niya sa San Lucas 10:16, nag-ingon si Kristo ngadto sa iyang simbahan, ang naminaw ninyo, akong simbahan, sama ra nga naminaw nako. Ang wala maminaw kaninyo, sama ra usab nga wala maminaw kanako. So, kini niya yung simbahan diri siyuta, mura po na Kristo. Murag Diyos diri siyuta, nga naman. Kaya ang iyang tingog mo po ni Kristo. No? Sahay, makalimutan ni, nga naani sa itong Biblia. Lucas 10:16. Mauni gingon ni Kristo sa iyang simbahan, ang naminaw ninyo, sama ra nga naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, sama ra po wa maminaw nako. Ngayon naman, kaya ang iyang simbahan, matod pa ni Pablo, kung ayaw na itong basa ang Biblia, ayos Pablo nga, lawas mo ni Kristo ang simbahan. Mystical body of Christ. Mao nga, kung naminaw ta sa pagtulunan sa simbahan, sama ra nga si Kristo mo atong gipaminaw. No? Pero way labot na mga personalan, no, sa atong mga pari. Kaya kung mayroon nga nagtag personalan, ang atong pari, tao naman na, mahimong masayop sila personal. No? Mahimong magasala sila. No? Pero kung mga opisyal na nga pagtulunan, ilang itudlo na to, nga resulta sa paggiya sa Espiritu Santo, dili sila masayop. Pananglit, mayon ang pari nga ang kaminyoon sagrado, dili kulagon sa tao. Sakto ang pari, anak. Bisan pag unsa ka, badlungon ng pari, diha na gamisa, kung mayon na gali siya nga, tining kaminyoon, dili kini bulagon sa tao. Kaya ang gihiusa sa Diyos, sagrado na, wala bisan kinsa nga magadulag niya na, husto ng pariha, bisan pag badlungon ng klase as pagkapari. Kaya naman, kaya kanang pagtulunan ngayang itulo, dili man na iya. Pagtulunan mo na nga iya sa Espiritu Santo. O lain pa, kanang pag-ingon sa pari nga, magkambang gid mo sa misa kay naman niya magkaon, kanang gingon ni Kristo nga, sa San Juan 6 nga, ang atong lawas matuod nga kalanon, ang atong dugo matuod nga ilimnon. Kunya, katong balaang panihapon, yun sa mana niya pagpaagi, saan pagkaon ko na sa iyang lawas o pag-inom sa iyang dugo. Ikaw man siya bino, ikaw man siya pan, yung gitipik-tipik. O na, yung giapod-apod siya mga tinunan, dahil yun siya na, buhatan ninyo kini. O, alam sa paghandog ka na po. Sa ito pa, kanang instruction sa Ginoo na ipakaon niya iyang lawas o ipainom niya iyang dugo, ato na yun ang makaon niya sa Santos Gamisa. Kanang breaking of the bread. Nagingon siya, no? Instruction to kini, buhatan ninyo kini.
Sumala nga, kung ang pare mo ingon nga, mutambong mo sumisa, ang kana, iya na sa Espiritu Santo. Pero kung ang pare, masakpan nito nga, doon na yung ibuhat nga dili maayo, iya na, personal na niya. Pero kung nanunod siya, iya sa Espiritu Santo, sakto siya na. Mao na nga, unya, bantay ta, usa sa paagi ron sa demonyo nga, makalimuta, aron dili ta maminaw sa simbahan, ang demonyo, atakihon niya pag-ayo ang atong mga pare. Daghan kayo yung ipanghatag ng mga tentasyon para nga mga pare mapasala, masipyat, o aron dili kasaligan, o dili na paminaw ng simbahan, kaya di naman kasaligan. Wala mong isa na yung demonyo, katawa ng demonyo kay dili naman mo tuho sa simbahan. Kay ibulong ng demonyo nga mga pagtulunan sa Diyos na simbahan. Wala nga, karon dili paminaw ng simbahan para mga impierno ni kitang tanan, amita siya pagi nga iyang unron pagpugnaw, pagpukli ang atong mga pare. Parang di na paminaw ng simbahan. Tinuod yun na, kay daghan mo ito mga Katoliko ron, di paminaw simbahan kay di naman mo salig sa mga pare. O na, daghan ito mga Katoliko ron nga, naigo na sa strategies demonyo. Ano man, hindi naman mo salig simbahan kay ang gitanaw, kanaro ng tawanon sa pare. Nalimutan nga, dahil naasimbahan nga, diya sa Espiritu Santo, kanang mga pagtulunan. Mga pagtulunan. Faith and morals, may labot na sa kaluwasan. No? Kung sa man, pananglit ka nang naa sa simbahan, ang kinahanglan dito matuwa na. Example, kanang kumpisal sa pare, nga ang Diyos, mamasaylo ang sala, pinagi nila. No? Naman na sa San Juan, Kapitulo 20, 19 nga sa 23, katong di-authorize ni Kristo ang unang mga obispo sa ato pa, mga apostol. Iyang giingnan ang mga obispo una, no? Mga apostol. Kinsang sala na inyong pasailongon, kini pasailon. Ang dili ninyo pasailon, dili usap pasailon. So, ang Diyos di ay mamasailong mga sala, pinagi sa iya mga lideros ng siyuta. Kini mga obispo, o niadto ang mga apostol. Ato rin ko rin masahon kay makalimutan ni ba? Mula nila ito mga umpisal. Nakaka mo na sa Biblia. Ano yan, basahon na ito. Juan Kapitulo 20. Tudling 19 nga ito sa 23. Gingon ko eh. Sa pagkakilom-kilom na niya itong adlawa, nga mao'y unang adlaw sa simana sa atong Domingo, nagtigom ang mga tinunan, o gitrangkahan nila ang puntahan, kinahadlok man sila sa kalapuan sa mga Hudyo. Unya, mituha sa Jesus ang taliwala nila o mingon, mainyo ang kanilaw. Kuman siya makasulti ni ini, iyang ipakita kanila ang iyang mga gamot o ang iyang kilig. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo ang taang kalinaw. Ingon na gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ang unya, gihuypan niya sila o giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Tumaw mga tudling sa Biblia, na kanang atong sacrament of confession, kanang kumpisal pare, no? Tinuod na, no? Bisan pa, personally, kanang pare na to, na siya sala, na tulubago niya sa Ginoo, pero kung mubuhat siya aning pagpangumpisal, no? Gamiton siya sa Ginoo, magapasaylo, og sala. No? Sabi to, gingon nga, kung saan man pagpasayloan ng pare nga, siya mismo magkasasala, mabu siya. Naabagoy, bulingon nga, makalimpyo. Ano ba? Ay naabiya, no? Naabiya ay buling, pero makalimpyo gihapon, kung gamiton, kanang silhig. Kanang silhig, sige na ito ng isilhig, mabuling mara. Di ba? Pero bisag mabuling ng silhig, gamiton ni mo na pag panilhig, magkalimpyo lang gihapon. Iunana po natin mga pare. Personally, naana sila yung mga sala na tulubagon sa Diyos. No? Pero kung gamiton sila sa Diyos,
sa pagpamasaylo og sala, gamiton sila himong instrumento sa pagpamasaylo og sala, makalimpyo gina sila gihapon, sumurag yung silhik. So ingon na, no? Kay alang-alang, kinsa man po'y gamiton sa Dios diri sa yuta, pagpamasaylo og sala, kung dili na mga pare, alang-alang, adto mga grupo nga dili mo tuog Dios. Kanya, ang pagtutupod ni Kristo sa iyang simbahan, ang ipamili niya mga tao, mga sakot, mga tao naman po na magkasasala. Di ba? Mauna nga, kung grupo sa mga magkasasala ang i-organize, gitukod ni Kristo din sa yuta, ang mga apostol, sa ato pa, mahimong ingnan na ito nga grupo na po sa mga magkasasala, ang himuon niyang instrumento sa pagpamasaylo og sala. Di ba? Di ba, Nicolay? Kay, may tao siguro hindi makasa. Dili sa itong panahon ganun. So, mauna, mga igsoon nga, mamalandong dana, no? Klaro kayo nila sa Juan 20:23. Ang una mga obispo, giingnan ni Kristo, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Dalawa. Muni nga, kanang atong sacrament of confession natong mga Katoliko, naamay gahom. Naamay gahom, nga naman, una, kailangan mo po ng Espiritu Santo, no? Giingon diri. Isulti niya kini, unya, ginupan niya sila, o giingan, tawatan ninyo ang Espiritu Santo. Sumuna nga, kanang atong mga pare niya, mamasaylo niya sa kumpisalanan, magkapasaylo na sila, pero ang Diyos may nagpasaylo, atong klaro na pinaagi lang nila. Kaya silang kaugalingon po, naman po na sila itulubagon. Sa atong nahibawan, mga pare, magumpisan man po na sa ilang kaumang pare. No? Ang atong galing sa itong papa, magumpisan po sa pare. Sa kauman niyang pare. O, yung tao lagi, magkasa, no? Pero, gawin mo silang ministro, no? Na magkapasaylo sa kung buwana tariya sa atong bisalanan. Kaya kini atong mga pare, matandi man nato ni og mga silhig no sa atong balay. Nabisan noon sa kabulingon ng atong silhig, no? Kung gamiton nato sa pagpanilhig, makalimpyo ng Diyos gihapon. Iuna na gihapon ng atong mga pare, no? Bisan sa ilang magkasasala, makalimpyo gihapon sila, magkapasaylo gihapon sila kung gamiton sila sa Diyos. O nanas Biblia, no? Atong gibasa na. No? Juan Kapitulo 20, Tudling 19 nga to sa 23, especially no sa 23, darihang nagingon ang atong Ginoong Jesucristo ngadto kanila. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Sumaw na diha sa atong mga sakramento, usa ni anak kanang kumpisal, tinuod yun na, katuhuan na, kay with Bible basis, no? Dahil basihan sa Biblia. Mauna nga, ang simbahan kasaligan sa iyang mga butang espiritual o na iyang mga pagtulunan, no? Mauna nga, di ka malimot sa paminaw sa simbahan. Mabita mo na sa simbahan, maminaw ta sa humili sa pare des misa, kaya niya ang magkakaton o unsa kayo mga pagtulunan sa simbahan. Nagaroon, kining magdesisyon ka. Labi na karon sa atong panahon. Unsa man yun ang atong yung gapigan na baruganan. Kining desisyon o hunahuna sa simbahan o kining hunahuna lang sa tao. O parehasan yung death penalty. Kining death penalty naman is Biblia. Kunya, kana pong pagsupak sa death penalty na po nas Biblia. Kanang duha na nas Biblia, no? Kung bitaw na atong gi-share sa social media na kanang pro-death penalty o pro-death penalty na nas Biblia o kana pong against death penalty na po nas Biblia. So, parehas ng duha. Nga nato karon asa may dapiga na yan na sa atong panahon. Diba? Okay. Si Manny Pacquiao, mayroon siya nga naas Biblia ng death penalty tinoon. Kaya kailangan mo sa Biblia, kanang pagsupak sa death penalty, wat ang konteksto sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 13, ingon niya, thou shall not kill. Usag na sa balahod sa Diyos, no? Sa napulong kasugo, thou shall not kill.
Unya, kanang death penalty, na po nag-apos Biblia, pananglit, Roma 6:23, wages of sin is death. Wages of sin is death. Pero kana lang sa Roma 6:23 nga, wages of sin is death, spiritual death lang nga, hindi na siya physical death. Okay. Kanang death kung sa Biblia, buong klase na. Spiritual death o kanang physical death. No? Atong iklaro na. Okay. No. Kanang Roma 6:23 nga, wages of sin is death, spiritual na. O ang muhimo ana nga death penalty ang Dios sa adlaw sa paghukom. O pwede po nga diri sa yuta kanang kung maglunang kas kasalanan bisan buhi pa ang atong lawas pero isipon ng patay ang atong kalag. Sa 1 Timoteo 5:6 una spiritual death na kanang physical death o kanang death penalty nga boss natong ibalik ron mo na siya physical. Pero gigamit ra gihapon nato nga silot sa kanang sala, no? O dili sa yuta. Pero kana sa daang kasabutan ilan ang gihimo kanang physical death o kanang death penalty ba nga diri sa yuta, no? Ilan ang gihimo. Pero pag abot ni Kristo iyan ang giabolis. Mugbo ni gibasihan sa mga pare kanang sa Juan Kapitulo 8 o wala ba dito lang, no? Juan Kapitulo 8 versikulo 1 nga sa 11. So atong balikon ha ang daruganan sa simbahan kanang death penalty na sa Biblia. Kanya kanang pagsupak po sa death penalty na po na sa Biblia kana. So parehas lang duha. Pero karon sa atong panahon angay ba nato ng supakan o ipadayon o ibalik? No? Now, ang history gud anang death penalty kung maghisgot ang Biblia giimpusar na sa balaod sa mga Hudiyo sa daang kasabutan. Watag ko ninyo og example. Pananglit, kanang makalapas ka sa adlaw igpapahulay. Ang imong silot ana death penalty batuon ka hangtod mamatay. Sumuna ang sa daang kasabutan dahil kanang death penalty. Kay balaod sa mga Hudiyo ang silot sa mula pa sa adlaw igpapahulay batuon man hangtod mamatay. Kunya kana pong usa ka mananapaw, no? Babae ka nga sakpan kang nanapaw. Ang imo pong sentence, death gihapon, death penalty gihapon. Mabito na naabtan na ni Kristo sa iyang panahon. Sa dihang, batuhon na nila sa mga Hudiyo si Magdalena kay mananapaw man siya nga pagkababae, hugaw man siya nga pagkababae. Batuhon na unta nila hangtod mamatay kay mo man ilang balaod sa mga Hudiyo niadto na silutan og death penalty, no? Batuhon hangtod mamatay, pero si Kristo iyang gisupakan. No, giabolis ni Kristo ang ilang death penalty sa mga Hudiyo. Kaya naman, unsa may giingon ni Kristo sa mga Hudiyo, kinsa itong walay sala ninyo, mo'y una mo bato o mo patay anang babayhana. Oh. Kinsa itong walay sala ninyo, mo'y mo una o bato, sa ato pa, mo'y mo una pagpatay anang babayhana. Wa man gini bato, wa man gini patay. Si Kristo, base sa iyang pulong, pag-ingon niya, kinsa itong walay sala ninyo, mo'y mo patay, mo batuan ang babayhana. So kinsa may sala nila? Si Kristo. Di si Kristo ang tayo mo patay, atong babayhana. Okay, mo man tayo balaod sa mga Hudiyo sa una nga, kanang mananapaw, silutan ng death. Yan anong wala man nagipatya ni Kristo. Ang babae, nga siya waman siya sala. Siya manunta mo'y angay mo patay atong babayhana. No? So kana klaro kayo nga sakto ang mga pare nga giabolis ni Kristo kanang death penalty diri sa yuta. No? Giabolis. Pero na ni exception ha kanang nasa katekismo mabasa nato na kanang self defense. Okay. Pero dili mo tuyo ang pagpatay, yan ay mo patay na nimo na nalipod ka rin, nakapatay ka, kana exemption to the rule na. Okay. Dili mo tuyo ang pagpatay pero nakapatay ka sa pagpanalipod nimo, kana exception to the rule. Pero kanang tinuyuan yung namupatay ka, kana mo musupag ang simbahan na. Pero self-defense ang reason, dili na siya, exception na siya. Sumuna nga, so pumangutan na ta, unsay gipasihan ng mga pari nga i-abolish ng death penalty sa mga Hudiyo sa una, kanang sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 1 nga to sa 11.
Pero kanang spiritual death, sa adlaw sa paghukom, naagapon na. Pero ang Diyos na mangunay ana, no, sa final judgment. O yan, mo na kisaligan sa mga pari nga kanang sentence nga death penalty nga iya sa Diyos, kasaligan na kay Diyos ko. Diba? Kay sa ato ng paruganan sa atong pagtuo, kung mag-isgot ka og death sentence, death penalty, kanang death penalty nga iya sa Diyos mo na dili na to ang ayan subatan. Pero kanang death penalty nga iya sa tao mo na questionable. Kay ang prinsipyo ko sa mula sa Biblia, alang na itong mga tao, kita mga tao gani magbuot og death penalty, ang sugo sa Ginoo na to ana, thou shall not kill. Kanang sa kanang Exodus 20 versikulo 13, thou shall not kill. Mao nay mando sa Dios na to. Ganun man, kay kitang tao, wa man tay katulad mo patay. Yan naman, kay sa filosofiya do sa Biblia, only God can kill. Yan naman, ang Diyos rin makapatay. Yan naman, kay siya may tagiyas kinabuhi. Kita mga tao, dili kita may tagiyas kinabuhi. Ang Diyos ra. So ang Diyos ra po yung makagutlos kinabuhi. Di ba? Muna, kita mga tao magbuot-buot mo patay, invalid na. Illegal na, ano naman? Okay, dili man kabubuton sa Diyos. Pero kung kabubuton sa Diyos mo kanang atong death penalty, kana, pwede na. Pero sa atong mando sa Diyos sa daan kasabutan nga ilang kamatyon itong ilang mga kontra. For example, katong sila panahon ni David. Doon nga himong patay ang mga Tuleo sa una. Sa Kingdom of David nga ilang mga kontra, ilang kamatyon kay sa daan kasabutan doon, allowed man to sa ilang panahon, agi sa ilang formula nga anay to ranay, ngipon sa ngipon, mo nang naipatay. Pero sa New Testament doon, iusap man ni Kristo ang formula. Kung bulon ko nagbato, balusan ng pan. Di naman balusag bato. Kaayo naman, gugma naman mo ibalos. Una nga, ang mga pari, sakto, no? Sa ilang baruganan, nga kining death sentence giabolis, no, giabolis kining death sentence ba niya sa tao, pero kanang death sentence na iya sa Dios spiritual death, dili mo supak ang simbahan na, pero unya na sa arlos paghukom, unya kanang hukmanan sa Dios kasaligan pa kay Dios po pinaghukom kaysa hukmanan sa tao nga dili kasaligan. Usab po dito sa hinungdan ngano nga ang simbahan supak anang death penalty diri sa tao. Kaya kinigong death penalty nato diri sa yuta, dili kasaligan ng atong hukmanan. Kaya kung atong kanahon sa history, kanagaling history sa atong death penalty, na ay mga kaso ni atong gisilutan o death penalty, giabrihan ang ilang mga kaso o usap, gisubay, na ay pipila ka mga nasilutan sa kamatayon na pamatud-an, awahin na, nga inosente rin. Kaya ang saan pagbakoy nga wala, patay naman. So mo po na usa sa hinungdan nga nato mga pare, musupak anang death penalty nga iya sa tao kay dili perfect ang atong hukmanan sa tao. Mao na nga atong mga pare moingon na kining death penalty ipapasa Dios nato ni. O kanang spiritual death sa adlaw sa paghukom, no? Sa final judgment sa Dios. Siya mo'y unay na to, o siya gid may mangunay o silot na to death sentence sa adlaw sa paghukom. No? Unya, usap pa po sa balaod sa gugma, nagitudlo ni Kristo diri sa bagong kasabutan, ang mga kaaway god o kanang mga makasasala ipahigugma manggod. Dili manggod pareha sa daang kasabutan nga ang mga makasasala, ang mga badlong tao kasilagan, pamatyon doon. Anay, puranay, ngipon sa ngipon. Motong, patay ito sa daan kasabutan. Pero sa bagong testamento, lahi na ang gitudlo ni Kristo. No? So, lahi na sa baruganan sa mga Hudiyo sa karaan. No? Bubasa ang teksto ng Biblia, no? In support nga, giusab ni Kristo. Gi-abolis ni Kristo kanang death penalty sa mga Hudiyo ni Alto. No? So, nakaingon ta nga, kanang giingon ni Manny Pacquiao na kanang death penalty nga naanas Biblia tinuod na. Pero sa man nag-iabulis mo na ni Kristo. So, kanang death penalty nga iyas tao. No, aniya, basaon na to. Mateo Kapitulo 5. No, Mateo Kapitulo 5. Tudling 38. Sugdo na to diri, no? Pagtulunan mo itulod sa panimalos. Gingon.
nakadungog ka mo, nag-ingon kaniadto, mata bayrag mata, o ngipon bayrag ngipon. O mo ni, katong gisgutan ni Kristo, katong sa karaan ba? Nga ngipon sa ngipon, mo to na ay patay to ilaha sa daan kasabutan. Pero unsay giingon ni Kristo dire, no? Nakadungog ka mo sa giingon kaniadto, no? Sa daan kasabutan, mata bayrag mata, o ngipon bayrag ngipon, apan, kini, mo na ni, apan karon sultihan ko kamo, ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong sapot nga pang-ilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pang-ibabaw. Kung may mamugos sa pagkuyog kanimo og balik usa ka kilometro, himuha kining 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya og ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Nakadungog ka mo nga giingon kaniadto sa daan kasabutan, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. So mao ni ilaha sa daan. Motong patay to ilaha sa una sa ilang panahon, pero unsa may giingon ni Kristo sa atong panahon karon, no? Giingon niya diri, no? Giingon siya diri, apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway. O pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. So ni nga ang simbahang Katoliko wala masayop sa iyang pag-ingon nga giabolis ni Kristo kanang death penalty nga iya sa tao. Kaya si ang makasasala diri kay pahigugma naman. Usaha man ato paghigugma ng makasasala. Patyon diretso. O kagaag panahon nga mabago. Mao nga ang giuyunan lang sa simbahan nga silot sa atong panahon diri sa gobyerno kanaraw tang kanang life sentence kay aron matagaan pag panahon des pisuan. Bahalag kuan antos tag pagkaon gyapon. Wala. Des pisuan. Sige na lang kay mo may gitudlo ni Kristo. Higugmao ng mga makasasala. No? Kaya kung patyo na ito, diretso ng makasasala, murag gibalik tas daan kasabutan na. So, dapat tumano na ito ang panahon karon nga panahon na ni Kristo nga higugmao ng mga makasasala. Kung saan man paghigugmao ng makasasala, kung patyo na ito diretso. Asa may gugmaan na ron? Kaning gitudlos Katoliko, kaning gitudlos tao nga patyon diretso. Asa may gugma na? So, ang gugma kining gitudlos Katoliko nga bisag unsa ka padlungon sa tao, katagangan siya og higayon. Nga mabuhi pa nga kay alawon man po niya sa prisuhan nga magsangyo ng mga misyonary nga narabagi na bag-o niya sa prisuhan. Pagkadaghan kay kung naibaw ang istorya nga mga drug addicts, mga pagkagrabe kayo makasasala. Pero nausap niya sunod simba asa prisuhan na naman agi sa mga misyonero na usang-usang niya sunod prisuhan. Mao ni paghigugma sa mga makasasala. Kanang death penalty ipapasa Diyos na to na. Ano man, ita musalig sa hukmanan sa Diyos sa langit. Kay hirigyon ato yung pangunayan yung kitagi mo tutlos sa kinabuhi sa tao. Nga naa may Diyos nga siya ginunta mo'y may katulod mo tutlo sa atong kinabuhi kay siya mo'y kagias kinabuhi. Atong ilugan ng Diyos sa iyang gahom, sa iyang katungod, sa pagkutlo sa kinabuhi, kay kitagin mo yung unay, mahimong bildugo. Pauna nga, ang atong pamahayag diri, igo taga, pabarog, naghatag og mga katinawan sa baruganan sa simbahan, kay diya sa mga debate, makita ato sa TV, madungog sa radyo, usahay, murag ma-overpower ang simbahan, labi na walay mo tingog sa tinuod nga baruganan sa simbahan. Pero mao na mga igsoon nga ngano man nga ang simbahan kasaligan tunod kay tukod guna ni Kristo. Klaro ka na sa Mateo 16:18 giingnan niya si Pedro sa ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan. Na? Bisan ang galaan sa impierno dili magabuntog niini. Dayon ingon siya niya sa
Lucas 10:16, ningon ang Ginoo nga ang naminaw ninyo akong simbahan, sama ra naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, sama ra po wala maminaw nako. So mao na nga ang simbahan, Kristo diri, Dios diri sa yuta kung manudlo. No? Kaya nga mga pagtulunan, kasaligan. Unya, nabot pa kung mangutana ka, labi na sa atong panahon ron, kung magdesisyon ka, malibog ka sa 15 atong turuan. Ang uban maingon, mas paminahon ko no ang tingog sa gobyerno sa tao kaysa tingog sa simbahan. Ako sigurista man ko, kung nabasa ka sa Biblia, ang final arbiter, dili ra ba gobyerno sa tao? Simbahan na ba? No, basahan ninyo ang Biblia. Mateo Kapitulo 18, versikulo 17. No? Mateo Kapitulo 18, versikulo 17. Kung nga ako na yung mga kalibog, na yung mga bingkin, asa mo kuno ta mo konsulta? Mo adto kuno ta sa simbahan, dili gali gobyerno sa tao, no? Adto mo sa simbahan. Ang dili maminaw sa simbahan, matod pa ni Kristo, kaugon og usa ka magkasasala o kubrador sa buwis. Gitawag og kubrador sa buwis kay diadto gud kanang kubrador sa buwis sa ilang panahon magkasasala man. Ambot sa atong panahon karon, kanang kubrador sa buwis magkasasala mo po gihapon kay niadto panahon ni Kristo kanang ilang tax collector magkasasala man. Ug mo na iyang gigamit na termino pagtawag sa mga magkasasala. Sa ato pa, no, Mateo 18:17, ang dili manalinggo ay dili mutuo sa simbahan isipong makasasala. O na kung dili ta gustong tawagong makasasala, mutuo ta sa simbahan. Mutuo ta sa simbahan. Unya, napod sa napulo kasugo, kanang giingon niya, tahura ang inyong mga ginikanan. Unya, kana ato mga pare, mga ginikanan man ato nas pagtuo, tawagon mo na itong father. No? Unya, honor your father and your mother. Yan hindi mo tamutuo sa mga bitudlos pare na ipatahod mo na itong mga ginikanan niya sa atong pagtuo. No? Muna nga, kung mga Katoliko tanin, magsupak-supak ta sa pagtulunan ng simbahan, ikaw tanang gingon ni Kristo sa Mateo 18, tudling 17, nga ang dili maminaw sa simbahan, isipon o tagon nga mga makasasala. Muna nga kung tinuod kang mapayugsanon, magpaubos sa kamanduan sa Diyos, kinanglan manalingog ka sa simbahan. Muna, no? Kaya ang Diyos, wala ta niya biyahe diri sa yuta, nga wala siya maghimo o usa ka kapulungan nga mao ang simbahan nga iyang tahasan nga mao'y mugiya nato para magiyahan ta diri sa kalibutan. Inguna na ang kaayo sa Dios nato. Lamang kita mga tao sa makadaghang higayon, makadaghang panahon, mo rebuilde ta sa atong simbahan. No? Rebelde ta sa atong simbahan nga unta ang simbahan mao man ang aligi o sukaranan sa kamaturan. No? Nga sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15. Unya, sa panapos na to, atong basahon ng sulat ni Apostol Pablo sa taga-Roma. Kaya ang gitudlo ni Kristo sa bagong kasabutan nga higugmao ng mga magkasasala o mga kaaway, mo po'y gitudlo ni Pablo. No? Diri sa Roma Kapitulo 12. No? Roma Kapitulo 12. Roma Kapitulo 12, versikulo sugdo nato diri sa 14. O gingon, pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya og dili tumluhon. No, panalanginan pagali, no? Oh, pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalangina niya o dili tungluhon. No? Sa una, sa daang kasabutan, patyon yun ka. Okay. So, magkasasala ka, no? Oh. Kaya sa 15 gingon, paglipay kamo, uman sa naglipay, o hilak, uman sa naghilak, ang ayaw pagtagad ang kanang tao, ayaw kamo pagpagarbo, kung dili dawata ang ubos na buluhaton.
ayaw ka mo pagpagkamalamon, pahambol ka, nagalang gimawan niya. Papaitas on, no? Bawal na diri, ingon doon. No? Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang gila sa tanan na maayo. Kutob sa mahimo, pagpakigdait sa tanang tao. Mga higala, ayaw ka mo panimalos. Kung dili itugyan hinuon kini sa Dios. Kaya nagingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mabayad, nagingon ang Ginoo. Na? Ang Diyos na naging may manimalos. Hinoon, sumala sa gingon sa kasulatan, kung gigutom ang imong kaaway, pakana. Dili pat yun, no? Kung gutomon ang imong kaaway, pakana siya, kung giuhaw paimna, kaysa paghimo mo niini, maulaw sa silang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan, hinoon ang dautan, pinaagi sa maayo. Ano, sa King James Version, overcome evil with good. Sa mga igsoon, nga diri sa bag-ong kasabutan, mauni ang gitutukan sa atong mga pari, ngano nga isupak ang mga pari, no? Ang atong simbahan, isupak anang death penalty nga iya sa tao. Pero atong timanan nga ang simbahan, dili musupak anang death penalty nga iya sa Dios. No? Kung kanang death penalty iya na sa Dios, dili musupak ang simbahan. Pero kanang death penalty nga iya sa tao, nga dili kamubuton sa Dios, mao na ikisupakan sa simbahan. So mao na mga igsoon, ang klaro nga baruganan sa simbahan, no? Kay usa pa pod, limot ko hapit, kay ang simbahan ko gusto niya ipabaro, itudlo, kana yung buot itudlo ni Kristo diri sa bagong kasabutan. Unsa man, kana bang pag-uhon ng tao ba pinagi sa gugma? Kana bang manglimpyo ka sa atong katilingban pinagi sa kaayo o gugma, dili pinagi sa pagpanghadlok. No? Kaya nga ni mong doon, pananglit kong ato yung usuhon gina, no? Ato ginang ipatunhay ng pamaagi ron sa atong namunuan nga limpyuhan ang katilingban pinagig pagpanghadlok. Mutuo mo nga si Kristo malipay ana o dili malipay nga limpyuhan ang katilingban pinagis pagpanghadlok. Pananglit ikaw karon usa ka pusher sa droga. Niundang ka o pagpamaligag droga kay mahadlo ka, madakpan ka kay silutan ka death penalty. So ang imong motivation sa pagbago dili ang gugma, kundi tungod sa imong kahadlok nga kung masakpan ka, patyon ka. Na dili mo na mo'y gitudlo ni Kristo diri sa bagong kasabutan. Ang gitudlo ni Kristo diri sa bagong kasabutan nga magbag-o ta, magbuhat ta og matarong tungod kay nahigugma ta. Nahigugma ta sa Ginoo, nahigugma ta sa atong isig ka tao, mo nang dili ta mamaligyag droga. Kay kaibalo man ta nga kanang droga, magkanaot na sa tao. Mo ni pagtulunan nga gusto sa Ginoo nga bag-uhon ta pinagi sa gugma. Dili kay bag-uhon ka o limpyuhan ka pinagi sa pagpanghadlok. So mo na usap po sa inungdan nga ang simbahan dili kay gusto anang limpyuhan ang katilingban pinagi sa pagpanghadlok o pinagi sa patay. Kaya kanang patay proven na sa history. Kanang panagbahin-bahin, kanang grupo-grupo patay, wa gini kahumanan ng patay. No? Pero kung magpaubos ta atong ipatunay ang gugma, antigo ta mahigugma sa atong isig ka tao, antigo ta mahigugma sa unsay kaayuhan sa tao, so siyempre kinsa pa may gustong mamaligya og droga na. Kung ang tanan, ang mga tao makatuna ni ana, kanang gustong itudlo sa Ginoo nga kanang balaod sa gugma, nga magbinutan ka, ganahan ka mabuhat o matarong tungod sa gugma. Dili kay magbinutan ka tungod kay mahadlok ka, dakpon ka. Dili na may maayong motivation. Muna yung usapon sa inundan ang simbahan, so pag anang yunana nga pamagi.
nga limpyuhan ta, pinagis pagpanghadlok, pero nainumdum ko nga, na ito'y higala na to, ganingon nga, sa ito pa, Veritas. Kung gagawin kayo mga tao nga magpabadlong, pasagdan lang dahil na to. Now, ang simbahan naman mag-ingon nga pasagdan. Okay. Ito lang buhaton, ang unsay angay buhaton, nga ang Ginoo mahimo. Usahay magupod, ang problema ani nato, laro po sa atong pamilya. Kaya dili kalimot, kita po sa pamilya, kita mga ginikanan, naputin pagpupulang sa atong mga anak. No? Makaibalo man dana, kanan atong mga compromise. For example, na magtiayon nga ang usa ka pares niya, nangaliwa, nga wala makahibalo ang iyong partner. Oh. Yaman tao na kuhan, consequence na. Kung dili maayo ang relasyon sa mag-asawa, posible nga mo-reflect na nga dili maayo sa mga anak ko na yun. So, mo na'y kinungnan. So, mo na kining mga kinaiya na tulon nga dili maayo ang tinuod, spiritual mahinungdan na niya tungod ba ni sa sala. No? Kaya kung ang mga tao motuman pa lang ka sa kanang itudlo sa Ginoo, so wala akong recourse mahitabo. Nga ang mga anak ko na to, posible po na magiyahan sila, kaya dili sila mabuhat o kautan. No? Ganon. Kaya usahay kining mga dili maayo nga mga tinaiya na to, nga na-develop tungod ni kay murag na ni sa course sa Ginoo na to. At tungod kay kamo mga bagko, kamo mga ginikanan, dili po mo matinudanon sa inyong pamilya, muna nga mo-reflect po sa inyong mga anak. Nga ang inyong mga anak, makabaton po tag mga anak nga dili maayo. Diba, Brad Nicolay? Oo. So mauna nga magahuna-huna na lang gayong tag dili mauna pamaagi. No? Mauna may yung tag, ay, balik na ito itong patay. Oh, kaya magkalimpyo, magkudlimpyo lagi, pero di man mahimot ang Ginoo doon. Kaya ang Ginoo, ang gusto niyang pamaagi nga, limpyuhan ang katilingban, pinagi sa pagbuhat ng matarong. Limpyuhan ang katilingban, pinagi sa gugma. No? Okay. Anyway, kailang death penalty naramang gano'n na. Pero spiritual death penalty sa adlaw sa paghukom. Sigurado pa, kaya ang hukmanan sa Diyos, huwag makaikyas niya. Diba? Kaya, Diyos pag-ihuwis. Dili, huwis katawanon. So, mauna mga tinawag ko ito paminaw. So, taas naman ito tayo, dili lang ko taman. Kung sa dili pa ko mo extra, no? Ato sa ipahibalo, no? Ang atong tulumanon sa radyo, no? Kining ubos niyong ikso, no? Sa Veritas, lahat tayo tulumanon sa radyo sa DXDR, no? Matag Domingo. Ang atong tulumanon sa radyo, no? Sa DXDR, Matag Domingo, alas 6 sa buntag, ganito alas 7. No? Alas 6 sa buntag, ganito alas 7, no? Sa DXDR, Matag Domingo, na tayo tulumanon diyan, naguluhan ng ang kahayag sa pagtuong katuligo. Okay, sa AM band, matulog ninyo sa 981 kHz. Sa FM, 94.1. Sa internet, kinaka-live stream man ng RMN Dipolog, rmndipolog.weebly.com. So, mga na itong programa sa RMN Dipolog, no? DXDR, Matag Domingo, sa buntag, alas 6 na ito, alas 7 sa alas 6, alas 7, no? Before na siya sa kanang live pod na misa nga i-over sa DXDR. Kanalan o mayong gabi, kanatong tanan. May God bless us all. Datong ibalik sa atong moderate ani si Brad June Banal. Okay, dagang salamat, Brad Veritas. Mga igsoon, ito ang atong kauban sa Catholic Faith nga si Brad Veritas. Na nasa programa sa radyo. Sige ninyo nga paminaw na mga igsoon. Mga igsoon,